Karon adlaw sa Lunes sa ikanapulog unom nga semana sulod sa tuig. Sa atong kaugalingong kinabuhi, ang pagsaksi sa rayna sa habagatan mamahimo untang tinubdan sa matuod nga kadasig. Gamhanan ug bahandianon siya, apan buot siyang makakaton gikan kang Salomon ug makapahimulos sa iyang dakong kaalam nga hinatag sa Dios. Magdasig usab siya kanato sa pagbuhat sa tanan nga atong mahimo aron matag adlaw moduol kita sa atong Ginoo ug mangita sa iyang kaalam. Ang kaalam ni Jesus midagayday ngari kanato sa daghang mga paagi. Ang ebanghelyo mao ang labing importanteng tinubdan sa labing mahinungdanong leksyon sa kinabuhi. Ang personal nga pag-ampo, ang pagbasa mahitungod sa kinabuhi sa mga santos, ug ang pagtuon sa mga gitudlo sa simbahan, mga mahinungdanong paagi kini diin makadawat kita sa kaalam sa Dios. Usa sa labing dakong babag sa atong pagpangita sa balaang kaalam mao ang katapulan. Mas sayon ang paghuna-huna og mga walay pulos nga mga butang. Daghang mga tawo mahimong magyaka sulod sa daghang mga oras atubangan sa telebisyon o sa computer o uban pang mga gadgets, nag-usik-usik sa bililhong oras ug kusog. Ang kasibot alang sa Dios ug ang pagpangita sa mga kamatuoran sa atong pagtuo mauuntay mubuntog sa atong katapulan. Kinahanglang buot kitang masayod ug kinahanglang buhaton ang tanan aron madugangan ug motubo sa pagtinguha ni anang balaang mga butang sulod kanato. Pamalandong. Ang akong personal nga pag-ampo, ang pagbasa mahitungod sa kinabuhi sa mga santos, ang pagtuon sa mga gipanudlo sa simbahan, nagtabang ba kanako aron makaangkon ako ni anang balaang kaalam? Mas daghan ba ang mga oras nga akong gigahin alang niini? Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa dihang ang hari sa Ehipto gisuginlan nga nanlakaw na ang mga Israelita, nausab ang hunahuna niya ug ang hunahuna sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita ug sila miingon. Nganong gibuhian taman ang mga Israelita ug wala hinuon kitay mga ulipon? Unya giandam sa hari ang iyang karwaheng igugubat ug ang iyang mga sundalo alang sa gubat. Gidala niya ang unom ka gatos sa labing maayong karwahe ug ang uban pang mga karwahe nga gidumala og mga opisyal. Gipatig-a sa Ginoo ang hari ug gigukod niya ang mga Israelita nga namiya uban sa panalipod sa Ginoo. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe migukod kanila ug hiapsan sila sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula duol sa pinahirot ug sa Baal-sipon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, "Gidala mo ba kami aron mamatay dinhi sa kamingawan kay wala nay lubnganan kanamo didto sa Ehipto? Tan-awag unsay among gidangatan. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo, pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa kamingawan."
Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, liguna ang inyong hunahuna, ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlawa aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Ayaw lamang kamo kabalaka, kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon aron gukdo nila ang mga Israelita ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo ug karwahe iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya ang akong manunubos. Siya ang akong Dios, daygon ko siya. Ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggugubat, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe ug kasundaluhan ni Paraon iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan nalumos didto sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha, natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom, ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseyo miingon, magtutudlo, buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tawo niining panahona. Mituwaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako? Dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda, ang anak sa tawo usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tawo sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan
aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.